Nahimong interactive ang duha ka adlaw nga training nga gitambungan sa 45 ka mga leader sa barangay ug mga empleyado sa lokal na kagamuhanan sa munisipalidad sa Kapalong. Usa sa mga partisipante si Julie Sugwe nga nagpasalamat kay nabaid ang iyang communication skills. Sumala niya, dako og tabang ang training kay nabaid ang iyang abilidad sa pakigistorya sa kadaghanan ug pagpanguna sa mga aktibidad sa komunidad. Ang communication training gipahigayon gikan Nobyembre 21 hangtod 22, 2024. Hindi ko ay kanang mas finance pa na ako ang pagistorya sa kadaghanan niya. Dili na po. Ang kagawad gikan sa Barangay Sampaw si Baltazar Solis Jr. II nagpahayag usab sa iyang kalipay nga nahatagan siya og hikayon nga mas mahimong confident sa iyang pakigistorya sa publiko. Mas nalipay ko nang nag-aabi ko ang mga training karon man tungod ko mas na-enhance pa nato ang capacity na ko sa pagpasabot sa katauhan regarding sa mga programa direkto nga serbisyo sa kasamtangan ng administrasyon. Dapat nga kailangan mo kaya sa katauhan sa specific yun ang mga nangahatod na serbisyo programa sa karon nga administration. Samtang si Tom, usa ka empleyado sa LGU, nagpasalamat usab sa kaalam ni iyang nakuha sa training. Dagan nga akong madungog or bakat ko na ginagawa ko na po sa akong so magpasalamat ko sa tanan nga dahil na nakuha ko karon. Gipahigayon kini sa DA Training Center Kapalong, Davao del Norte sa temang Enhancing Public Speaking for Effective Leadership nga nagtinguha nga madungagan og mabait sa gusto ang communication skills sa mga lokal nga lider ug magtutudlo aron mapadayon ang epektibong pagpamulong ug mabatokan ang disinformation hilabi na karon nga hapit na ang 2025 Midterm Elections. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe.